WhatsApp ni teleport na punta. Okay ba mo sa Endepita? Comment. Sa natay mission ron natay ipalit. Sorry po tas laing hood. Shoot ko diri po kon. Labang katuod na ko asa na eh. Pero yeah. All good in the hood drag hapon. Ayos din. May mga lugar dere. Shout out meow meow. May mga box dere dapit. Mga tropa to, mga tropa. Hardware dere dapit. Yeah. Vlogging style. What's up te? So layo-layo pata dapit sa terminal to dapit sa Rose Pharmacy. Ito mga tropa eh. Mga silok na tropa. Kaya po tindahan. Yeah. Sa mga to station mo.